Unta ba nga, musampita, San Roque, igampo mo kami. Mayroon ba tang Diyos Roque? Wala. Ang atong gingon, San Roque, igampo mo kami. Wata mo ingon nga, ampuan ka na mo. Nga naman kay ang atong pagtuong Katoliko, usa lang ang atong ampuan, gipaagi lang nato ang atong mga pag-ampo, pinaagi sa mga santos. Kay ang Dios sa Juan 9:31, dili siya mutagad sa mga taong makasasala. Ako, makasasala man ko. Ako, tang sa inyo. Isa yung mga may sa dali, taas ang gamot. Pasig na ay isa, ang Diyos di mutagad. Yung pag-Kristo, nasayod kita nga ang Diyos di mutagad sa mga makasasala. Apan, tagdo niya kadto mga tao na nagtuman sa iyang buon. Kinsa man na. Sa St. James chapter 5 verse 16, mauning mga santos. Muna ang atong pag-apo, atong gipaagi nila, dili sa mga ribulto, pero ano mga atubang mga ribulto, kaya sila nag-represent sa responsableng gipangayuan nato og tabang nga pag-ampo. Sa giingon nimo sa Juan 9:31, mo niyang giingon sa 31, nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala, tapan paminaw niya katong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Tama bitong giingon sa Ginoo, dili siya maminaw sa taong makasasala. Masiyon saon pa nimo pagampo, dili magid siya maminaw kay makasasala man ka. Ang giingon magud sa diha sa Juan God 9:31, kung gusto ka matagad sa Ginoo, magtahod ka siya, kanang marespeto ka lang, ilawon mo siya ng Ginoo. Tapos mutuman ka siya ang mga sugo. Wala pag gingon sa Juan diha nga kuan, wala gingon sa Juan diha nga kinsa inyong duulan. Ang iyaharaman magtahod ka para mamino sa imong pagampo. Masari pagpasabot nato sa pagampo. Ang pagsabot sa pagampo, sige ako balik-balik ani. Ang pagsabot sa pagampo, giilan nimo nga ang Ginoo mao ang Dios ang makagagahom sa tanan. Maunay pagsabot sa pagampo. Kayang Ginoo, masing layo kayang Ginoo, nagatan-aw sa tuwa. Kaya man tan niya tan-awon dungan, maskin duhara yang mata, kaya tan niya tanawon. Nasa sa langit, kita na diri sa yuta. Nya kinsa-kinsa pa nang gipangampo niyong mga Katoliko diha. Unya ang pangutana, kanang mga santos ang nato ang tinuod man giingon nimo nga kuan, tinuod man giingon nimo nga ang mga matawag na ang San Roque wala nimong Ginoo Dios San Roque, Ginoong San Roque, tinuod man giingon mo. Pero ang bangag gyud ana, kaya masampit pa man ka na gani Ginoo no maminaw si mo, masing wala ta kita sa iya pero siya kita sa tuwa. So kamo Katoliko, nara sa inyo ang kaya lang mapasaylo sa sala mao ang Ginoo, dili ang mga unsang mga rebulto. Kabalo ka unsaon siya para matagad ka sa Ginoo. Diya sa Lucas 15:10, ningon ang Ginoo, para tagdon ka sa Ginoo, ningon ang Ginoo, siltihan ko kamo nga ingon usad niini ang mahitabo mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka tawo makasasala nga naghinulsol. O diba natagad na ka sa Ginoo? Natagad na ka sa Ginoo kay naginulsol ka. Nganong iagi pa man sa mga rebulto, iagi sa rebulto ang imong pagampo para ang imong pagampo mismo ang mga santo na ang istorya sa Ginoo. Sa Ginoo ko, ang Ginoo ray kaya makadungog sa tuang pagampo, dili ang mga santo o mga
San Roque diha. Sa tanan natong pagampo ang Ginoo ray makadungog, walay lain. Kung gusto gani ta madungog ang atong mga pagampo, ato ang mga naa sa tong kasing-kasing, maginulsul ta sa tong sala. O sa kabalo kung sa sabot sa paginulsul, biyaan nimo ang mga sala nimo. Basuli na siya tanan sa imong gibuhat. Unsa pagpaminaw sa Ginoo si mo sa imong pagampo niya? Taka ra kag ampo dito, ampo diri. Wala ka ni ampo diyan sa Ginoo. Wala, maski maginulsol ka sa Ginoo, wala ka naginulsol kay ngano dito ka sa mga santo nga nag-ampo para ipadala ang mga pagampo dito sa santo para ang santo mo ay may istorya sa Ginoo. Dili na pwede. Basta ako nagsulti ko dili sa kadautan kundi sa tinuod. Kamo kumutuo mo sa kuha. Basta ako nagabasa sa Biblia. Dili ko nagatuon sa mga revolto diya mga apostolis di ko motuon sila ha nga Ginoo sila makadungog sila sa tuwang pagampo dito sa langit. Dili we motuo ko sa ila oo pero dili ko motuo nga makadungog sila sa tuwang pagampo. Kalayo-layo anang langit. Makadungog ba rin mga santos diya mga saints. Makadungog ba rin sa tuwang pagampo dili man pero ang Ginoo makadungog.